Sumuuli na ko karong taod-taod lang. So mao na siya mga langga, no, na kanang mga chismis. Kung dili ka chismosa, mahimo na ang chismis imo ang nadungog sa imo ang mga tao sa imong palibot. So kung chismosa pud ka, usap pud ka na makapaaway sa mga tao, no? Kung naa kay madungog, keep quiet na lang, no, na imo lang sa imo ang kaugalingon. Kay maura man gihapon lang, dili man pud makatabang ang imo ang na-realize lang nako lang, no, dili man pud makatabang ang imo ang nadungog na isulti pud nimo sa uban, no, lalo lang manggud nang maggubot samot nagkusog kaayo, mudaginot ang imo ang gitug-anan, no. Musabot ang kalagot, musamot ang kagubot kung ang imo apong mga gisultihan dili pud kasabot, no, dili masinibtanon. So dili sa ingo na hilas ko or wala po kog nindot o batasan, mao gali mga langga, na-realize na ko na di jud maayo ang paghatod-hatod o istorya sa atong isip katawo, no. So mora na ako ik-advise this morning because mga langga, I am okay today, I am happy. Choice na to, gipili na to atong mga desisyon sa matag adlaw, mapungot ba or magmalipayon.